Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pod kita mga higala, dini atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon ang inyong alagad sa kahanginan ug sa simbahan. Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ako din nga kumustahon ang akong mga pais. Tagamanhuyod nga magfiesta karong sunod semana adlaw nga Miyerkules, Oktubre 4, ang among mahal nga patron, Senior San Francisco de Assis. Sabi no, ang uban ni ana mga higala masipyat baya. Mingon sila San Francisco de Assisi, dili. Basta kinat sila San Francisco de Assis. Pero kung in English, Saint Francis of Assisi. Klaro ba ha, mga manhuyod doon ha? Ay magkasipyat ha. Kung San Francisco de Assis lagi na siya, San Francisco de Assis. Pero kung kanang in English, Saint Francis of Assisi. Ayan, klaro ha? Sige. Unya, duha ni kapista lugar nga nagpista ani sa Diocese of Dumaguete, San Francisco de Assis. Pista pod ni sa kanang Siquijor mo po ilahang patron dito. O niya dire pod sa kining manhuyod San Francisco gihapon. Mga katsilaon ba, mga katsilaon. Okay no, ari kita mahigala sa atong hisgot-hisgot ginagmay, no? Kito bitawng nagtan-aw ko gahapon sa kining YouTube, sa Facebook ba siguro, no? Katong kuana. Ang katubitawng Socorro Bayanihan Services Incorporated, no? Kini bang usahay kini bang ato bitawng pagtuo ba sa Ginoo usahay murbag atong ipersonal na, no, panalitan katong ako ang nadunggan ra mo ni mga aligasyon sa mga sa ato pa mga gikaingong biktima. Si Jerens Kilario, nagpatawag na kuno siya siyang kaugalingon nga siya mausi kanang Santo Niño, reincarnation of Santo Niño, reincarnation of Jesus. No, para na ako, I don't know kung saan nakatinuod, pero kung tinuod man gani, dili pa punta hukom dayon nga tinuod tong ilang mga aligasyon kay wala pa mo pa ng hukmi sa kining gitawag nato og korte, no? Kay korte magyud mo desisyon ni ana after a thorough investigation. Kunya ang turo nga pagtimbang-timbang, no? Nga niangkon kini si Jerens Kilario nga siya, no, ang matud pa reincarnation sa Santo Niño. Usahay murag maingon pud ta niya na usahay ba sa atong pagtuo sa Dios. Usahay ba murag atong ma-personalize kung murag magtuo na punoon kita nga kita na mao ang Dios. Yung ano man makaingon ta niya na. Tungod kay sometimes ang atong pagbuot na magyud mo ay matuman. Ayan, no? Nga mura ba og ang ato na lang kabubuton mo itumanon nato kanunay mura bag magtuo na punta nga reincarnation punta ni Santo Niño. Nga naman tungod kay usahay ang atong pagbuot na gyud mo matuman, no, niingon ang Ginoo nga mosimba kita matag Domingo, ang uban dili naman nimba kay ang ilang pagbuot mo matuman. Doon miingon ang Ginoo nga kana bang di ta musukol gini kana nang uban musukol ra gyud gihapon nga naman kay ang ilang pagbuot na mo ay matuman mura na sila Ginoo ba mura giangko na nila nga sila mo in reincarnation ni Santo Niño. Pero ito ana seriously mura iniingon pud ta ni ana nang naminaw ko tanaw mo ko sa TV kagahapon sa kanang Senate hearing sa kanang taong Socorro Bayanihan Services Incorporated. Murag maingon-ingon usab ni ana. Mura ba og kung tinuod man gani ha, dili ko sure, I don't know kung usa pod ka tinuod nga niingon na kining Jerens Kilario nga siya ang Panginoon. No, mao po'y sulti siya ang mga gaaligaba kato bitaw mga detractors nga kini si Jerens Kilario ni angko na siya nga siya ang Ginoo. Murag laing paminahon pero sometimes ingon-ingon ba pud ta ni ana siguro. Mura ba o ang atong pagbuot na mo ay matuman. So murag niangko na punta nga kita ang Ginoo ni ana. Murag iniingon ni ana ba. So muna nga siguro sa introduction ni atong programa, let us try to evaluate ourselves. No ato gyud nga tan-awon kung unsa pud ta. No basin baya kung
maumao ra puta ni Jeren Esquilario. Kung tinuod magani ha, kay Facebook ra ba ning ato ang media karon, basig maabot o niya ni dito sa Socorro kini ato ang Facebook page, pagkabasan dito. Ako ha, aligasyon pa man lang ni, pero kanang muna gisulti sa Senate hearing. No? I'm not so sure kung unsa nagatinuod, pero mo ako natungod. No? Pero, nakuhaan gihapon nato na o base sa itong kaugalingon. Dili kita magpakaginoo. No? Nga kita mga sumusunod lamang sa Ginoo o busa, dili na to ang kunon ang katungod sa usa ka Ginoo. Nga magbuot-buot na lang po taga-ato ba. Kinahanglan nga pinasubay gyud sa pagtulunan ni Kristo ang atong binuhatan. Klaro? Lala. Ari kita sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamugtuhon. Parokya sa Socorro, Surigao, nanawagan karon og kuti nga investigasyon aron nga mulutaw gyud ang kamatuoran sa gikaaligah no nga kulto nga matud pa sa nasangpit nga lugar nga gitawag og Socorro Bayanihan. No matud pa kagahapon adlaw gipahigayon sa Senado ang Senate hearing o padayon karon ang investigasyon kung sa katinuod ang mga aligasyon bato kang Jeren Esquilario ug uban pang mga kaubanan. Pero yun ini nanawagan karon ang Katolikong simbahan sa Socorro nga mulutaw gyud unta kung unsa ang kamatuoran sa nasangpit nga hilisgutan. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan sa mga tao nga mugahin gyud og panahon alang sa pagampo alang sa nasod sa Ukraine nga padayon karon nga gihasi sa gubat tali niini og sa Russia. No pangayo ba ato gyud ni ampo ang nasod sa Ukraine nga makapadayon gyud sila sa pagpanalipod sa ilahang soberenya ug nga mausog na ang dagan sa gera ug mahimong malumo ang matag usa. Labi na gayud nga mga Ruso nga dili nila idayon ang pagsakop sa nasod sa Ukraine. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug ari kita sa atong Saint of the Day. Aboy no ang ato karon nga Saint of the Day mao si kinsa man. Tulo ni sila. September 29 si San Miguel, San Gabriel ug si San Rafael Arkanghel. No, kini sila mga mga messenger of God ni sila no. Muni sila kini si Saint Michael mao kini siya ang the great defender. Ayan no. The great defender no tig panalipod no the great mura bag katong kanta ba sa Platters nga oh yes I'm a great defender ana murag ingon-ingon ba ni ana kini si San Miguel no oh yes I'm a great defender ingon o niya, kini si Gabriel, mo po rin siya ang the great proclaimer. Ayan, no? Mga great ni sila, mga higala, no? Kaya siya man ang nag-proclaim sa mga pagtulunan, no? Sa mga mensahe sa Ginoo, ngadto kang San Jose, ngadto kang Mama Mary. Unya, kini si Rafael, mo kini siya ang the great healer. Ayan, no? E nga naman, siya yun ang nag-ayo kang Tobias. No, sa dihang nagpasakiton kini. So kita man kamot punta nga mamahay mo puntang great defender no ato gyud dipitsahan ang pagtulon-an ni Kristo o gyud nga manusab great proclaimer ato gyud nga iproklama ang pagtulon-an ni Kristo o gyud nga manusab Saint Rafael mamahimo kita nga mutabang alang sa kaayuhan sa sakit sa pagtuo o bakaha sa lawas sa atong mga igsoon. So karong adlaw hinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan. Tulo ni sila ka mga angkar arkanghel, si San Michael, San Gabriel, o si San Rafael. Okay. Abi nang padayon ta, o are na kita sa atuang catechesis. So, catechesis ng tamang higala. Catechesis. Oh, yes. I'm a great defender. Okay. So, unang pangutana, Padre, sa Bandung, sa may ato diha. What are the mission, o unsa man ang misyon sa simbahan sa kalibutan? No? What is the mission of the church here on earth? And the answer is to proclaim and establish the kingdom of God begun by Jesus among all peoples.
Mo gini atong mission diay isip sa kasimbahan, no? To proclaim and establish the kingdom of God here on earth, which Jesus Christ had begun among the people. Ano? Kung atong basahon sa unang sulat sa sulat sa Kronika, chapter 161, no? Chapter 16, no? Kronikas, chapter 16, verse 31, palipaya ang kalibutan, ingon man ang palipaya ang kalangitan, ingon man ang kalibutan, ug paingna sila nga ang ug paingna sila sa mga kanasuran, naghari ang Dios. Ingon yan, no? O niya sa Lucas kapitulo 2 kapitulo 9 bersikulo 2, unya iyang gisugo sila aron pagsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug pag-ayo sa mga masakiton. Unya sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 18, bersikulo 13 hangtod sa 14, may pila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang mga kamot ug magampo alang kanila. Apan gikasabaan sila sa mga tinun-an, si Hesus miingon, "Pariya kanako ang mga bata ug ayaw silag pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga bata." Sa ato pa, gingharian sa langit yun, no? Laing pangutana, nga naman ang simbahan mauman usab ang katawhan sa Dios. Atong ato kanang mabasa sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18. Siya ang ulo sa iyang simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas ug siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya nga nag-una sa tanan. No, siya ang ulo sa iyang simbahan nga mao ang iyang lawas. Sa ato pa, ang lawas day ni Kristo mao ang iyahang simbahan. Kita man mao ang lawas ni Kristo, so kita mao ang simbahan. Klaro ba? Okay, no? Okay, kita atong basahon sa kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, kapitulo 12 bersikulo 27, busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usab bahin niini. Diha dinhi sa simbahan gipahimutang sa Dios ang tanan sa husto nga dapit. Una ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, ug unya kadto mga milagro, mga nakimog milagro ug giandam kini ni adtong gitagaan ug gahom sa pag-ayo ug pagtabang sa uban o pagmando kanila o pagsultig laing mga pinulungan. Unsa ganda, no? Busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. Sa tupa, kikitaman mao ang lawas ni Kristo, unya ang simbahan mao man ang lawas ni Kristo, so kita mao ang simbahan. No, klaro ba? Sa din na lang kita kutob, ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Ron mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dalo nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Good morning, good noon, Pilipinas.